nya unsa man pag-stabilize sa sitwasyon, kini pagsulbad kuno sa water crisis. Sultian ti ka Attorney Bayna og naminaw ka karon, di ko mo tuo nimo nga makasulbad ka sa water crisis karong panahon na. Bisag kinsa pa ibutang nimo diha nga general manager sa MCWD, bisag kinsa pa ibutang dira nga chairman sa board sa MCWD, why man laki anoy El Nino karong panahon na. Ang atong tinubdan sa tubig sa MCWD nahubas gubikan sa kainit. Buhisan Dam, Haklupan Dam ug uban pa nga mga tinubdan nato sa tuaga tubig sa MCWD nahubas gumikan sa kainit mga kabombo. Mao na nga bisag kinsa pa ibutang diha, why man laki ana maglisod gyud o gasulbad aning water crisis mga kabombo. Di ko mo tuo nga kini nga Local Water Utilities Administration kon LOA ang ilang pag-instalar aning interim board of directors nga nag-designate og bag-o interim OIC general manager nga si Joselito Tomas Bayna. Di ko mo tuo nga makasulbad siya sa problema sa tubig karong panahon na. Kung ting-uwan pa lang karon mo tuo ko nya kay ting-init man El Nino man, why maing laking ang makasulbad sa problema aning water crisis ron sa Sugbo mga kabombo kay puwerteng pag-inita, why uwan na hitabo. Mao na nga atong tinubdan sa tubig mga kabombo, hubas. Asa man magkuha og tubig ang MCWD nga hubas man ang atuag tinubdan sa tubig. Mao na ang nahitabo ron, rotational ang agas, umuagas man gani, murag magguwang lang gamay sa ihi. Bisag kani si Attorney Joselito Tomas Bayna mga kabombo, nagtuo ko nga di pod ni siya makasulbad sa problema sa tubig diri sa MCWD mga kabombo. Pero kung ting-uwan karon aw kana mo tuo ko nga makatabang-tabang yun, no? Ang kinaniag kining source sa tubig nato nga duso or makahatod og tubig nato sa mga konsumidor. Pero karong panahon na og mulingkod si Joselito Bayna, Attorney Joselito Tomas Bayna, matay attorney. Di ko mo tuo nimo makasulbad ka sa water crisis sa Sugbo kung panahon sa El Nino. Kini na mga naglingkod ng mga membro sa board karong mga panahon na. Sila si Miguelito Pato, Jubilin Maysino, sila si Atty. Judalos, si General Manager Donoso. Naningkamot man po ni nga madudangan atong source sa tubig. At timingan lang ang kining issue El Nino. Nibuto ang issue El Nino pagyud mga kabombo. Pero og ting-uwan pa lang karong panahon na. Dili magreklamo ang mga tao nga way tubig. Timingan lang nga El Nino. Manabalik ko nako, bisag kinsa pay muling ko diha. Bisag kinsa pay muling ko diha nga interim board mga kabombo o nya bisag kinsa pay muling ko diha nga general manager sa MCWD, lisod sulbaron ang water crisis mga kabombo. Lisod sulbaron kana gumikan kay El Nino karong mga panahon na. Unya padayon ta. Nagplano siya nga coordinate with officials. He plans to coordinate with officials, employees, and stakeholders of MCWD and even reach out to barangay officials and community leaders in both upland and urban areas. Nagplano siya nga mag-communicate sa mga official, sa mga empleyado o mga stakeholders sa MCWD. Mo-reach out sa mga barangay officials o community leaders, upland o urban areas. Pangutana, ang imong pag-reach out ngadto sa mga empleyado, stakeholders sa MCWD o sa mga barangay officials o sa community leader, magatabang kahari sa pagsulbad sa problema sa tubig. Madugangan ba ang source sa tubig nato sa MCWD kung mo-reach out ka sa mga officials, mga employees, mga stakeholders o sa mga leaders sa upland o sa urban areas? Dili pa na may problema na toron, ang problema nato tubig. Nganong problema ang tubig? Kaya atong source sa tubig nahubas na, Haklupan Dam, Buhisan Dam, o uban pa nga mga tinubdan nato sa tubig sa MCWD. Mo ni problema na toron karong mga panahon na, dili kay kanang pag-reach out nimo sa mga leader. Ana unta, no? Atong unahon, kining potable water unta, naman tay tubig sa dagat. Ang kining dagat dili man na mahurot. O na magtukod tagdaghan mga desalination plant. Magtukod tagdaghan desalination plant diha sa dagat. Aron ang dagat process dato imong tong puta
potable water. Muna kinahanglan doon, potable water. Kay ang atong Haklupan Dam, Buhisan Dam, ug uban pa, dito sa Carmen, dito na pita, o Salusaran, nangahubas na ato ang source sa tubig. Di, logic atong gamiton, kasi buhato na to, di daghaman tag tubig sa dagat, ang tubig sa dagat, di man na mahurot, di man na mahubas, ang tubig sa dagat, nagkaodo, na taob, na hunas, na taob, di, ato na i-process. Mo ng potable water. Kanya, isakay na sa mga water truck, ihatod sa mga mountain barangay. Aron po nga makatubig ang mga mountain barangay ato nga mga kaigsunan. Ana unta, dili kay reach out as mga official, reach out as mga leader din na mao. Ang buhato ato ron mangita tagdugang supplies tubig. Magunsa man ang atong pag-reach out sa mga leader, sa mga official, unya ang atong mga source sa tubig sa MCWD, hubas lang gihapon. Useless gihapon na ato pag-istorya sa mga leader, mga kapitan, mga leader, mga stakeholder, wa nay pulos. Attorney Bayna, wa nay pulos. Atong ang mayong buhaton ron, buhat ang daghang desalination plant. I-disalt na to ang tubig sa dagat. I-separate na to ang kaparat sa dagat para mainom siya, magamit sa mga tao, sa mga Subuanon. Ana na siya. O wala palang gilangay-langay ni Mike Rama ang maghatag og permit, hagbay raon tanan na humad ang desalination plant diha sa Barangay Mambaling. Mambaling na may dagat diha. Pero gilangay-lagay mas mayor.